Kitang tanan maka-encounter gayud og mga pagsulay sa kinabuhi. Lahi-lahi kita og mga pagsulay sa tong kinabuhi. Adunay bugat, dagko nga mga pagsulay, aduna usay gagmay lang og mga pagsulay. Sama sa nahitabo sa tong kalibutan karon igsuon. Dunay lugar nga naigo pag-ayo sa linog ug sila didto nakahiagom o grabe nga mga pagsulay. Apan atong hinumduman igsuon nga kanang tanan pagsulay lamang sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo, sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo igsuon nga bulahan ang mga tawo nga nakahiagom o naka-experience tungod kay gisulayan lamang ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Gipahinumduman lang kita mga igsoon, gipahinumduman lang ang matag usa kanato. Tungod kay usahay ang mga tawo nahimo nang masupilon ang ilahan ng kaugalingon ang ilang gitumanan o wala nila tumana ang kabubuton sa Ginoo. Maong usahay alaw gayud sa Dios nga makasinati kita og mga pagsulay aron makahinumdum kita nga adunay Dios nga mas gamhanan ug wala nay lain pa. Paniguruha gayud igsuon nga makalahutay ka sa tanan nga pagsulay sa imong kinabuhi. Ug kun magduha-duha ka, kun maluya ka, kun aduna kay mga kabalaka, salig ug ampo ug pangayo lang gayud ngadto sa Ginoo. Apan pinaagi gayud sa pagtuo, wad-a ang imong mga pagduha-duha. Saligi ang Ginoo, tungod kay ang Ginoo mahigugmaon ug matinabangon gayud sa kanunay. Dili gayud kita niya pasagdan. Ayaw pagduha-duha igsuon, sampit nga matinud-anon ngadto kaniya ug salig nga matinud-anon ngadto kaniya ug labaw na gayud nga tuuhi siya nga matinud-anon gayud sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Dios igsuon dili gayud mapakyas, kasaligan gayud ang Ginoo. Santiago 1 versikulo 2 hangtod sa 6. God bless sa tanan.